sa inyo na mga kaibulungan sa una nga na dunggan nimong mga istorya lang. Oh, sa una nung bata na ko, edad na ko mga 12 anyos, nakadungo ko mga istorya nga sa tiguangan. Kana lagi tambasakan nga maglakaw. Sa dagat. Maglakaw gyud lagi mo ingon sa katikulangan sa una, mo ni nadunggan ako ng istorya sa mga tiguang sa unang panahon. Tambasakan nga maglakaw sa dagat. Dako ko pagnuhuna na nga maglakaw gyud lang. Uyaw kayo. Sa mga pod, Inyo hadi. diha sa lukob sa amua dapit na ay magpahulam og bestida sa kasal, pinggan o kwarta. Yan ni abot ang panahon nga wala giuli. Wala giuli. So wala na magpahuwam og usab. Ano po mo? Wala pa og usab sa lukob. Na may itawag diya hulamanan kay ang pangpangtaas ang usa mo po. Suod ka diha, nay pertahan. Pag suod mo hulamanan, mao nay pinakadato siya diha. Katunay ni lamisa mo kadungog mo ko na istorya. Oh, lukob. Nang nay lamisa Naa gani dito'y barko nga murag na sa ipipor. Murag na niya tukod, tulok tukod na. Katungkuan. Lukob. Nasa lukob lagi. Kung naa kay lugar, pwede ka mo adto dito, suroy tanaw niyo mga ligo mo dito. Ikaw oh. Sa lagi diha. Sa istoryahan niyo. Sa una ba? Ito na lang sa unang panahon ba nga mga bukan o kay bulungan, mga tanghaga nga di na ito matubag kay o nga takaabot atong mga sigluha. Katuloy sa kadto na po ko na balansa nga iya po diya. May kasili nga ang likuanan diya nga may kabaw kuno dira diya kung taga. Kung nakawan ko ana kanang iro itoy nga nagkwintas og bulawan nga naglangoy-langoy. Murag ka ng usay nga ng kanang pakanong kay dugpod. Iro na siya no pakanong dugpod. O iro na kanang di kwintas og bulawan lagi. Itoy nya ang kaning taga babaw naglukdo siya batuwang iyatan ko anong dito kanang huna man siya ng kaning dapita hilang delikado kayo. Mo lagi Kasili tinuod lang nga Ito di mo tuon si may palingon to hana. hindi siya kanina ako ni iyahan balaan na ako ni siya dapit sa mainggit. Umingit lahat. Kanang mainggit Dagan na. yun. Dunggan ko daw. Pasagito siya. Padayon tapos padayon ta asong istorya nga maayo kaayo kay magkanapay kahoy sa mua. Kay bulungan di gyud putol. Ako piyo sa nagpang kahuya. Sa buad to baka dapa ka dog sinso ug unsa mga automatic pang sakyanan order ka sa Amerika di gyud putol. Sa unang kahuya gani ba? Piyak ng Laglob. matay lagnog. Di kisa maputol. Kay di man maputol sa giya. Ako da. Ug ipangputol pa na siya maputol na. Kabuang. Pero balik-balikan na to ang kaning mga kahibulungan lagi. Grabe ha. Ang kanang lang istorya ingon baktin. Naglibog jugo, palit kog usa ka buhok. ang gihatag sa tag-iya. Usa ra mo buhok niya angan baktin. Baktin, grabe ni ato istorya. Usa ra di. Ultimo ako pre, hapit na ko maglibog, wala ko kasabot sa gulingon. Nay, ako bago na balang bulungan. May usak tao diyan siklok lakaw. Pasag na siya. Dagdag sako. Adi, ko na siya kanang Tinuod na siya. Tuwa takibaw sa panahon goron ang ingon nato o dili ingon nato. Nagtipo na. Mo lagi po lagi no. Kuyawan panahon no. Sa karon panahon na dekado na kayo. Ako gikuyawan pre, tanaw ko sa balita kanang China ug India ron. Lagi na. Sus kuyawan ko, lima ka mga sundao borderline ra na. Hapit lang mag-apir-apir na silang duha. Duwa sila anak ba mga apir-apir. Kuyawan jud. Saan kay dangatan no? Nagugubot na panahon hapit. Oo. Ang tawa magkagubot pero ang panahon nagagubot no. Gubot basta gubot eh. Gubot eh. Sa dre. Pasagin na siya na atong mga amigo. Suod na nato higala. Gumay. Abay na siya, pasagin na siya kay maayo raman na siya. Inanag na siya ako, naanad lang ko ani, sigog ato sila ha. Yung ko sa init murko kayo tambak sa mama. Ha? Ito na tambak. Na ni siya daghang manok pre, Rhode Island, dili mo lakaw di Aris Karsada. Oh, Rhode Island. Adto mo palit niya. pinaglaki at pinadelikado nga ako mabalaan dili kanang mo akong dughan mga kubaan ko ba ko nakita ko ano niya. Makakita mo ko baan? Kubaan ko eh, bro. Akong tingkoy mabuti ro. Kurba ko basta. Ang imo tingkoy mabuti ri. Biduang man nimo. Lagi ba mo ni pinakakurban ako nga part na
di ko ganahan makakita ana. Pero ang pinakakuyaw po pre, kanang magkakita kung na maglakaw atong layo. Di na ko klaro ron. Nadaot ko sa kong trabaho, di na ko klaro layo. Pero bisag ato pa ko nakagamay, basta makita na ko na mga sinaw kayo, maklaro man ako, ano kanino. Nakasiguro ko ang urunig pa. Ang uros matano, pati naaw ba?